atong daygon atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon sa tanang panahon na marikaosos. Ubani kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Juan kapitulo 17 bersikulo 21. Si Jesus nag-ampo og ang iyang pag-ampo kanunay gyud ni nga magsugod o pasalamat ug pagdaig sa Ginoo ningon siya sa iyong mga pag-ampo na amahan nagaampo ako nga sila unta mahiusa mamahimong usa sama nga kita usa nga ako anaa kanimo ug ikaw anaa kanako. Nindot kaayo nga pag-ampo nga kahiusa, unity. Ngano man nga importante man ning unity tungod kay kung dunay pagkahiusa, malinawon ang kinabuhi, malinawon ang pamilya, malinawon ang katilingban, malinawon ang tanang nasod sa tibuok kalibutan. Nya siyempre kung malinawon ang tanan, malipayon pud na ang tanan. Mao ning importante kayo ang panaghiusa. Mao man gani nga ang ato ang Ginoo ang iyang major nga mga dako kayo nga mga gipangbuhat dinhi sa kalibutan. Nagkahiusa usab ang iyang pagkaamahan, pagkaanak ug ang Espiritu Santo. Usa ka Dios nga tulo ang iyang functions, ang iyang gihimo sa iyang pagkaamahan. Siya magbubuhat sa tanan. Sa iyang pagkaanak nagpakatao siya aron sa iyang pagka-Dios makaambit kitang mga katawhan. Tanawa ra ko na aron mamahimot ang balaan ug ang Espiritu Santo kanunay magauban diha kanato. Tanan nga mga katawhan dunay kalag nga dunay Dios nun nga kinabuhi nga iyang gitatak sa atong kasing-kasing una-una sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi ug naara gyud na nato kung ato bagid ng tuhuan, ato bagid ng lauman, kung ato bagid ng pangitaon diha sa ato ang kinabuhi. Kay kung mangita ganita, kung makaplaganag ganin nato na nga usa ka perlas, usa ka bulawan nga importante kaayo, ato yun ang paliton ang tanan at atong ibaligya ang tanan nga nato aron mapalit nato na buot pasabot ato yun ang tagaan dakong pagtagad kay aron nato maangkon ang kinabuhi nga Dios nun, kinabuhing balaan, kinabuhing nagkahiusa, malipayon, malinawon kay ingon man niya na ang Ginoo. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo Dios manaka nimo maungang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, ngampo mo ako usa ka makasasalang kabos. Aron ako mandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay Dios nung kabubuton. Nagadayeg ako kanimo langit nga amahan, gibalaan ako imong ngalan, daghan kayong salamat sa imong gingharian. Imong pagbuot mao'y matuman, ikaw nga akong kalanang Ginoo. Selo ako ingon nga ako pasaylo. Daghan kayong salamat nga giway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway kay man. Ang gingharian ng gahumog ang himaya hangtod sa kaangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios ug kadpa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo maanaa unta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.